Hello mga kaagaw, welcome back to my channel. Karon na mahaw mi among ipamahaw no rice mi karon kani nagluto ko manghod og palabok na siya egg tapos kasaba cake. Nagbuhat mi gahapon og kasaba cake. Dili man siya madali og kadaot. Dan pa na siya og 3 days. So mo na ang akong ipares. Wala ko'y rice ron. Walay rice pero pating daghana ang palabok. Sige guys. Tara. Pakita na ko mga kaagaw. Kauban ako. No rice po sila. O ni among giluto karon kay birthday man sa bana sa kong igsuon. O na among gi-celebrate. Happy birthday. Great. Happy birthday to you. Happy birthday. So sige, tanawa lang sa ko ninyo karon. Kaon sa ko. Ang tubig ah. Tubig na mga kaagaw. Diya lang na. Tara. Gosh. Lami siya. Mas labaw pa ni sa lami sa baligya sa gawas. Mas maayo manggod nga ikaw magluto kay dili nimo matipid og sauce. Dagan nimo butang kay kung dito sa gawas negosyo man na tipiron jud nila nag sauce. Naman yung sobrang bihon. Itong niagi pa ni giluto na lang namo karon kay naman may pasayan. Napod ni naman unsa na musubak biya sa freezer. Di nakaisip mi nga magpalabok na lang. Ay, dugay na ni wala kang taon ani. Dapat dahil gibutangan na kong chili sauce. Kaunsan ako itong chili sauce. Nara. Ako rin nagbuhat ani chili sauce. Chili sauce. Bagay ang egg sa dito. Idagan ako na siya mantika para dili siya madaot. Di man ako kanduson ang mantika. Kani lang ang chili. Ang gut nga ng lamig ng pudong halang. Ingon maka-almoranas man daw ni. Lamig man, bahala sila eh. Lamig ang almorana. Lamig ng pudong almoranas eh. Tinuod ba na nga ang sili maka-almoranas? Comment daw mo diya sa baba. Kung tinuod ba nga ang sili maka-almoranas? Ah, lamig kayo siya. Try ninyong luto ani, dali lang man ni siya lutuon. Wala lagod mong nagbihon gihapon. Pero ang iyang ingredients kay dai siya. So, kung gusto ninyo may balar, mangutaan na lang mo diya sa comment section. Pero ayaw po mo kalimot po og like, subscribe po akong channel no. Kay magsinuporta ita. Nami kayo ang panoy chili sauce. Taonon na akong itlog. Kalami halang. Kaya maghalang, lami ang halang. Naabot. Maka-almoranas ayaw. Magdugang. Mawala man yung halang. Dugang. Pansit. Murag dili ako magluto kay gulutong ba. Ano ka sa tayo ninyo nagluto lang. Bawa. Palit man gud mo sa gawas ani mahal. Pila ang kantidad ding? No, 190 with chicken.
190 with chicken. Pero katong namaligya mi ani 100 ra baya ang amo ang kuan ani. Per tab. Chicken and Chicken with palabo. Pero karong ang lisod gihapon sila kuan afford. Mo na wala na pud mi nagpadayon stop sa mi. stop sa kunay Mahal naman sa permero. Kaya mga tao jud karon. Ang pait jud. Maglisod ng pagawas og 100 pesos. Nasiga ng 100 pesos nila, makapalit na nag-noodles. Sa kilong bugas. O di baka tinapa. Sa mga kuan, grabe nga naglisod jud. Kami di man midato. Tama lang, makakaon buntag, udto. Gabi eh. Maka-snack, double snack pa. dapat sa pagmamahal. Mo lagi na, mas maayo jud nga. Magtinda-tinda ta ba lagi nagmay. At least natin pang snack. Makatibid ta. O doon na sa mga lamas. May na lang. So guys, magbabay sa ko. Kay nahalangan ko mangita kog tubig. Ay mo kalimot subscribe sa akong channel. Then i-click po ninyo ang notification bell para updated mo sa akong mga video. Ingat, God bless.